Karon di ana po ko sa Barcelona. Na si Marihay ani guys. Di Marihay. Pasensya Marihay kan nandugay jud mo. Di anami guys da si Ninagal sang auntie. Hi guys, di aku sa balay. Ani si Marihay. Ay nangilay. Majong udto. Na si nangilay. Tang nangilay mo amin sa ko. Pila na ba imong edad? Salamat sa Ginoo. Pila naman? Marihay! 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 Isa Marihay! Oh, pila na. Sila wakan sa kay wag pila edad. Marihay pila edad ni na ila 91. Na guys. Ang edad is 91. Hapit na mo 100. Kamu to te. Hi. Kami to te. Nang kasi. Okay ra. Bitaw pa buton tas Ginoo. Salamat Ginoo nga imong gitagagtas nga kinabuhi sa. Na guys, 91. Adyo uno nagajud ni Sidja. Marihay, adyo uno na kay sa una di ko ning ani. Na ilang abuhan ni Marihay oh. Dena sa ubos. Naana kayo daw. Nato yung muli tao papandajan mo yung magdi kamao. Unsa ba tay mong magpanday ani? Tuwa si Ilay guys. Tuwa sa galing po. Napay kahoy lami ka bason arong ma-repair. Upuhon dito Marihay. Pabuton tas Ginoo. Na dago lang mo gani. Marihay ara nang katambaw. Oy ganggaw nga kanang kaon dito. Meron kong kuan tayo ng bata li. Dede maghumor man di sila sa bunde. Pinapod. Hot. Uy. Lamak-mak. Pero sinak tamak-tamak sa basak. Ni si Marihay na guys kanina. Pag sure ko na kay matambling siya guys. Garaan mong good ni. Garaan ni si Marihay guys. Malingaw mo. Jaga-jagaan dyan ni kaadyo. Jaga-jaga. Ante matagal kang kaglubing ha. Hallelujah! In Jesus name, napila dya. Lagi. Ginoo ko salamat Erwin kay gako ko kana una. Ay lubi. Oh, magasunod na mo Marihay. Hallelujah! Impas at manok guys. Ning lukso man bisa kisayad og sako. Tuwas ubos. Na. Ano ba sa kong katawanan na Dr. Day? Tama na Ante? ko tayo lubi datos tungod. Wala, Marihay at luka man ni. Unsa ni maglingkod ani? Pastilaan Ginoo ko na iladya. Dari nag-asa mo patangod. Wa ko sa kuno. Marihay sa general ipasaka na lang na arong delikado. Umay imong bisita imo ra gadyan ingnan dado. Azo na kalingkod ko na lubi. Marihay kinahanglan ni Jagsin, Baringa ug Bungbong.
Sige ang ko ito nagang bugan. Oh no. Bitaw ay. Manglaro sa ako guys. Laro to na kaya tagmari. Ay joke. Ibalit og sin og bungbang. Ginoo ko bitaw joke. Aman intaw na pa ko. Balik tag. Bitaw guys tabanganan intaw ni ang ipayan lang marihan. Pagpagturong lupad ka ginang bungbong na. Mao ba? Ang kuan po, doon kasapi ko ginagmay pero kasapi man nanong. Mao lagi. Igo ra po sa mga amot sa eskwelahan kadabos. Hindi panabo pa. Awa nalamay tabuay ka din ni. Amot ay siguroon o kanang kuan. Bawo nila sa magbutan mo sa tuig na wit maduro ha. Diyos. Hindi mo ito na. Manok pa ning isod sa ako. Balik na mo, mular gana. Ano masabot? Dahil mi uma mo ngarimi sa Zumariay. Kuan man ang bariya lagi sa manahuna kay Ay, di nga po kag sa jote. mahayag. Ito Nandun sa may ako, adobo na na pag- wasing, masin. Pamahaw sa pagngat ko na ha. Kaya na naluto sa pagbalik, dungag na pagko. Alar, naghanap mo ginagad. Kuha kay kung kalirong dako. Uy, ginoo ko. Wa mo ko gigutom mariha. Kaamang paniud to kay wa ka udto aw pamahaw udto na. Lagi to bay sobra. Ginagad ng mga panis na. Kaya ang lutuan lang pin na to pisabaw. Isda. Lagi pa daan yan ay. Ano, ato na kada eh. Diya marihay. Tuungan no. Wah, gibakukang mana. Ah, di ba ko ka? Ano ade guys. Nari pa ba ko ka? Lubi ba ko kamon? Naay lubi guys. Udlot. Udlot, mga daot. Di na na maulian. Naay lubi guys gibakukang. Na. Ada ni lubing gibakukang nadaet. Marihay nakatabang di pa ni mga tanom no? Kabugnaw. Wah, nalaman ta mag-ihaw. Man. Ayun na marihay. Dali na marihay kay tapos si Edwin ingan sila kalauna. Kauwanan ra ba po da? Anja marihay salamat ka adyo ha. Uy. God bless po ni jadi ha. Enggak naman tamari ipanihapon. Sana ba nang gaatang Marihay, mo adto nami Marihay ya. Mo adto nami Marihay, mao ra to guys. Hey, uli nami. Mo ni sinong bayot? Di mo maya lulita. Nung bayot. Marilo? Kaila ka na ha. Ate guwang naman kung sawat nagkamain. Dasag bilaran. Upat niya isawa na. Kami na lang tulong. Ilan tipina? Oh. Day, ano sa amin? Day lang. Inday, day po ka. Namagang. Hello. Anak. Ang manito. Ano para mo kanta? Aniya si Rusas Pandan, kapeng taon sa Tagbilaran. Kaninyo bakit uban-uban, ning panahon sa kauduhon. Marihay, mo ari sa amin ha? Ha? Balik-balik laman Marihay. Guys, mauli na mi guys. Eh mo na ni anak. Ang anak ni. Bye Marihay. Salamat kaya. Ari sa amin. Bye-bye.
Yang driver guys. Ani. Ania si Manlong Bulanon gikan pentaon sa Tagbilaran. Wala. Ala. Wala si ante. Ay, ate. Ante. Guys, naog sa ko kay. Ali ante. Napoy dari ang marihay guys. Malain panigdi ko mo agi. Marihay majung oto. Halo. Ino na. Ah. Day, kamusta naman guys? Mapabuyag yapon. Si Maribi. Maribi? Vlog na te? Hi. Hi. Hi to my vlog. Das Marihay. Hi Marihay. Kamusta? Tuas mahayag. Atas mahayan. Ning ari man to. Gabi nagsubay tubig. Kamusta dahil ka nang nagpabaksin? Talong! Batang amin na. Ning uli nas ami. Wa pa. Gusto mo uli si Dadhas? Inday aming gamay. Vlog, okay guys, muli nami. Ari nami guys. Ha? Hi. Ay nakita si Ja? Ah? Sakay naman. Ma, juga nakita si Rusil. Yes. Ari sa mi. Iya. Haleluya. Nak narabin na tumba na dari. Tunog din nga. Okay, okay ra ka? tunog, ma. Ya? Ari ante, Tunog, ma. santil. Ari tunog ba? Ana. Ana naman. Uy, sa pa man. Ari ka tumoy. Ana. Ari. Tumoy ra. Nga? Okay. Ari sa amin Marihay, Marihay. Para nami guys. Mana nakaon buka ni. Awit dahan, te. Nanti pangawit lang. Nakaon di ay. Ading imaha ka. Orang gupahan ni Ima guys. Oh, siksiha pa jud. Ilan ni kuan? Maring amin. Giatuan ko sa bahay lagi. Muli nang tami. Asa lang ka mato na mus. Tagbilaran. Balik na mo. Ano sa namudan ni? Sanoy be. Dugay na day. So mo kalaag gani. Kay dami gilakaw-lakaw. Nangaligo mo tinagdan. Wa dito may sa nay bay sa vlogger ba? Turam. Murang niya to mo. Wa diha sidja. Jarang wala mama udah pa isuon. Wala sa diha. Wah. Sayang nga uy. Idol na ba ito nagsurami? Jarang mama, istaring na tog papa, ijang mga isuon. Ayaw, hilakaw na puro kasi. Taon. Ari sa mi dai maha. Okay guys, semua na pa guys. Ma, tuan. Ora na bilin. Ano tao dito? Nabilin. Hindi mo lahat na ito pagkularan, te. Pangan. Laag mo day. Malaging ko daan sa ningabot ito na. Masya ningabot kami. Uday. Ayan. Ali aday ari sa mi lang. Ari sa mi. Nanti okay ra ba ka? Okay ka pa dito. Ay guys. Ya mo na natin kabalabal. Kabalabal guys. Sabar. Go ka okay, manangol ni. Gika namin sa Barcelona.
Pasensya sa wala pa na mato sa puntod na may gagaw. Pasensya jud kaadyo. Wa ka anha. Daghang salamat kaninyong tanan nga nagtanaw ninyo ang video. Ipalo ko sa pag-like and share and subscribe to my channel. Maralong Bulanon. Daghang salamat and God bless us all.